Ikaw ang sita sa utol. Lugawan mo panitan ni karon. Pasang si Injiron. Dito ako tong taksi. Siguro kapildi ato ba? Gusto ko mabawi. Pak! Ayo. Yo. Oh. May problema. Pak! Dito na taksi. Hindi ko na punta na. Sino ka tatay nga sige ang kapili. Unya po nga natagap. Gusto yung wow yung sino kapildi mo. Boy, ako pildi ako ba? So po ni mong mama ba kay ikaw sige ra pangayo kwarta niya. Ipili ra nimong taksi iskuha. So man. Dula yun ka. Sige, tara. So may dugayan. Dia. Gaya eh. Bangaan ni mo eh. Pak! Kahigo na ko ni Ron. Una, tungo nyo na ko ni Ron. Ron ka. Gusto tumin, kahit mo to. Ay na dia, bargit na to. Kasi, abin ako Jesse. Ayun na, daog na ko diri ah. Ho! Sa man ni? Bangisa ni. Saan na? Banha kayo Maria ba? Abin. Bukan yoy. Ikasaman mo. Taga diri naman di. Banha kayo mo ba? Kay bana nga, dula ron mi diri. Ay, wakay las ko ha? Wala nga, kisari ka. Ay, magpalag. Pasi. Pasi na ya. Bantay lang karon, balik ra ko. Kwarta. Ya. Oh. Sama problema na. Gulaw-gaw dito ya ba? Kuha ang mga kwarta dito, lulaw isang kauban ng taksi. Kinsa man nagay ni. Dasa man na kaya to nang sagupaon na to ba? Ano yan? Dasa to kay dia. Ayo. Riyaw, muna yaw. Manino, kanaw, muna nang ilabot sa mong kwarta, wala taksi ron eh. Kung na diyo kakatsika. Makakayap mga tao. Dara ka kay ako rin bahala dito, piti na ron. Atay kang buwanga karon. Uy! Lugawan! Kaya, isturbo. Kaya ba eh? Ikaw ang sita sa utol. Lugawan mo panitan ni karon. Ikaw gito nakuhan sa utol ba? Ay, nagpalag diha. Kato isa ka chika. Imuha na to. Lugawan, dali dito sa buang ba? Pak! Sige, sa iluon di ka. Pero kuha na to isa ka chika ah. Saman, sigarilyo ka? Sigarilyo. Mga baby girls. Uy, Milchi, si Papi. Papi na. ang cute guys. Ikaw ni bahala niya. Sige boss, saman. Okay, tara na. Tara, kuman, tara. Tara. Salamat kayo, boss ha. Why, blame man na ba sa ikaw? Naunsa di ka. Kuman, tara. Atay na si kuya. Di klaro ba eh? Pagod yun ang G's ba? Bro, yung uban na si chika. Ba, may pilat yung mga Damay po na kong G's. Salat yun. Tara. Bata ato. Nina ra jud ko pangita ato ba? Pagod yun ang G's ba eh? Damay po na kong G's. Ate Min, ya, namin. Ano kasi Min, good luck na lang Min. Min! Kong G's, Min! Bigyan ko buwa. Min! Sino po Min? Hoy, naara kay ka bira ah. Pupunta ka ba? Ikaw ay si Kuya uli. Anong kailangan kong gawin